The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios, ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto, sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Welcome everyone to our daily doctrinal Bible study through the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Karong adlaw magapadayon kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, ug ang uluhan sa atong paghisgutan nining adlaw mao ang grasya sa dili pamudangat ang paghukom. Grace before judgment. Okay? So kanimo magtotoo, nahibaw ka na kung sa imong buhaton aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo ug maandam sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. But for you, unbeliever, it is faith alone in Christ alone. Acts 16:31 na kanayon, tumuo ka kang Ginoong Hesus, ikaw maluwas. Okay. Unas tanan. Pagkakaron, aduna pagkitay pagsangyaw sa mga balita sa kaluwasan nga normal. We still have today normal evangelism. O kining normal nga panahon pas pagsangyaw sa mga balita sa kaluwasan is considered grace period nga gihatag sa Dios kanato. Kanatong mga katawan, gihatagan ta niya grace period. Buta sabot, nasayon ka na nga. Grace period, gihatagan ka og tagal inunta. There is a certain period of time nga you can settle sa imong mga obligasyon. Tingali binuwan nimong obligasyon sa pagbayad sa tubig o sa suga dagitab. Kasi doon na kay obligasyon o gihatagan ka o grace period to settle it. Okay? So mo kanibot pasambot sa grace period. Probably di na magdugay nga aduna na crisis evangelism. Crisis na. Dili na normal. Noon sa may normal nga evangelism. Well, wapay hulga kanimo, wapay nagalutos kanimo, wapay nagagukod kanimo, nagadakop kanimo, isi normal pa man. Apon mo ambot ang panahon matudpas pulong sa Dios ang krisis nga pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan na mo na ginukdanay na. Now just like niyadtong panahon ni Noe, okay? Ikaw dungog na niining nahitabo ni Noe. The people niyadtong panahon na were given grace period of how many days? 40 days and 40 nights. Kapatan kaadlaw o kapatan ka gabi. Mo to gihatag nga tagal. After 40 days and 40 nights, mimando ang Dios kang Noe sa pagsira na sa pultahan sa maong barko, to shut the door of the ship, where how many entered the ship and were spared? 8 lang katao, si Noah, Mrs. Noah, 3 niya ka mga anak laki, uban sa ilang respective wives. So, pila ang total? 8 lang. 8 lang ka mga tao ang naluwas. Okay. Diha sa libro ni Amos, Old Testament, Kapitulo 8, versikulo 11, God's Word warns us
mipasidaan kanato nga dunay panahon nga there is going to be famine and thirst for the Word of God. Ako ra gud ni binisayon kining maong bersikulo. Amos 8:11. Aniya karon ang mga adlaw mo abot na. Nagaingon ang Ginoong Jehova nga diha sa yuta ipadala ko ang kagutmanan. Dili kagutmanan sa tinapay ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong ni Jehova. Now, this is a caution ngadtos mga di magtotoo as well as ngadtos mga magtotoo who have no interest, no desire, way gana, way kaikag, way kainit sa paggahin unta og panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Walay gana sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Kay daghan sila mga balibad. Usa niini mga balibad nga tingali nakadungog ka na, di ko gusto kanang madakog laing relihiyon ug maminaw ko. So, mao na ang ilang mga pasangil, bisag unsa na lang. Okay? So, gipasidaan anta sa Dios, pasidaan kini alang sa mga di magtotoo, ingon mas mga magtotoo kinsa way gana lagi o way interest. Okay? Hinumdumi. Nga panahon karon nga tawgon ta og grace period nga gihatag sa Dios kanato. Remember that we are right now in this grace period. Og paminaw, ang Dios nagasulti sa unsay buot niyang ipasabot o iyang ipasabot ang iyang gisulti. You know what I mean? God says what He means and He means what He says. For you, unbeliever, here is God's caution for you. Niya ay tugon, mando, pahimangno sa Dios alang kanimo, dili magtotoo. Now, naon sa man nga ikaw, dili man magtotoo. Well, nakadungog ka na sa mayong balita sa kaluwasan. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Apan mo man yung tuuhi. So, kaya wa magkamutuo, ikaw dili magtotoo. You are an unbeliever. So, alang kanimo dili magtotoo mo kini ang pasidaan sa Dios. Tumuo ka ni Kristo o ikaw may langit or isalikway nimo sa Kristo o ikaw unsa isugba, you will burn in the lake of fire. No, wag ko maghadlok nimo, mao kini ang pasidaan sa Dios. Kanimo dili magtotoo. So, ang stimulus mao kini, believe in Christ and go to heaven, and or reject Christ and burn in the lake of fire. Tumuo ka kang Kristo o kundili isugba ka. Now, for you, believer, magtotoo ka na. Ang question o pasidaan po sa Diyos alang kanimo mo kini. Tunti, be or study my word, or reject my word and be a miserable jerk. Tunti, tuuhi, gamita ang akong pulong o kundili, latiguhon ka nako aron ka makaamugo. Latiguhon lang. Kastiguhon lang kay ikaw anak ka man sa Dios. So, choose, my friend. Use your God-given free will. Piliya, higala o igsoon. Gamita ka ng imong kabubuton. Learn and live or live and learn. Ang sayon nga paagi kay iya man sa Dios kat uni-una unya kinabuhiya. O mupili ka bas lisod nga paagi kay iya man ka nas tao pag kinabuhi una unya ra ka magkat-on o kat-uni, unya ra na kat-uni. You know what I mean? So pagpili gihapon
Okay? Again, you have two choices to make. Now, dili pa ula hihigala nga ikaw matulid. It's not yet too late, my friend, that you can be straightened up. God is a God of second chance. He is just tapping his foot, waiting for anyone who would heed to his warning sa iyong pasidaan. Does that make sense? Of course it does. Ang Diyos na gud nang nagsulti. Okay? Again, balikon ko. It's just a matter of choice. So let this be clear to you. But whatever choice you make, it is only you who are responsible, answerable, and accountable to your decision.